May buntag ni Ma'am Fe, tapusok dias na pula po, ayay, ngiga. Advance happy Valentine's, Yuguno. Ayay, ma'am, morning ni mo. Ako ning paisana, si Ma'am Fe, o niya, naanas na pula po. Si Johansson, may buntag, morning ni mo, sir. O niya, si Kapromi, lay, matod pang Kapromi, mahuman na yung taon. Ang Cebu City Medical Center, 15 na katuig. Ano may igal pa sa wala niya, Junior. Tapos sila, ano si, si Awangi. Morning na, Awangi, where are you? Long time no si Awangi. Attorney Rico Amores nga to sa Australia, si Ludi. Attorney Rico, enjoy kay kanina. Orang di na ka, kanahang muuli og dali di rin, ha? Tingaw kay sa Attorney Rico. Dia pa si Paldo di ay si Jimbo Burgon. Oh, correct ha, Paldo kayo ay. Misael Hilig sa Olango Island. Ngiga niya. Santa Rosa Crusaders, matod pa niya. Watching, inubanan sa akong asawa nga si Rosana Hilig. Morning, ma'am. Morning, boss Misael. Niya, si Rolando Binaro. Boss, nahalinan dyan og baso. Paldo dyan. Saita. Rolando mo. Why meron diya? Jim Paldo man ang basura. Hay kayo si Jimboy, mo to okay kayo? Paldo, Ma'am Sonia Villaflores 5, good morning Ma'am Son. Sa Mandawi City. O niya, Tanay City, Negros Oriental, ang iyang mga parienting Villaflores. So, kung gagaw to sa Surigao del Sur, morning, real, aray. At sa ning, putlon sa ning political dynasty, kay ganahan ko itong kuhan. Human naman to. Wa ko kakita sa Cordoba, kay kaning Cordoba, bag-om ng mayor niya si Silver Swan. Wa mo ko man si parinti niya, si ang upon lang, mana. Amahan, anak, o niya, sawa, Mandawi, magsuon. Sa konsolasyon, wala yung makamao, gisugo sa Ginoo, inahag anak, o niya, dire sa Liloan. Magtiayon, o niya, igagaw, igsuon, si Aljiw, Diok, Stina, Compostela, si Liloan, si Compostela, si Pilihor, Pilihor, Kinyo. So, naigsuon niya itong Joel Kinyong Mayor, o kaila mo, kita ni mga tawanan yun, o niya, Danaw, poros mga Durano, Carmen, balikan sa nakong mubo lang kayo. Kay akong isikutan ni Jimbo Burgonia, Paldo sila. Paldo. Ay, Jimbo ha. Si Ig mo dito. Ang basura dito sa Aluguinsan. Haya. Aris ako, balikan ko itong tiyo. Tamason ko na itong mubo lang. Mubo, bisag di na gano'n itong matiwas. Napildi na mas lalay. So, ang nabilin ron sa pwestos gobyerno, yang bayaw, inlaw niya. Katong kongresista sa 3rd District, ni asawang Pablo Jan Garcia. O niya, napailain sa 3rd District, ang mayor niyang pag-umangkon, dito sa among lungsod, ang numero 1 Pulpol. O niya, ang nabilin kitsa pa man, kaya nga matay matunduha in town, ay kaigso niya, amo tong santo, iyam tong kikiha gani ang tsongwa, nahurot-hurot naman siguro, sila na nakamona ng tingalin Murag mauna lang, wala lain. O niya, ang nahurot nga mga igsuon niya, na nabinda nung usa dito sa mong lungsod, ang anak. Murag wa na. Ato lakturon sa 7th District. Puli-puli, katuutrog itong hangol. Nalimag ang nahuman. Guwang na ko na sila. Pagkahurot sa termino ni Peter Calderon, yan ang pong usawa. Si tiguwang na. ba? Mo ni kahangol, mo ni ang dinastiya, political dynasty. Gusto nilang wa gani kuan wa gani papuli bisag kinsa kay kapartido bata niya mga mayor. So, daog sila. Tungod kahangol, wa kulba. Puli-puli. Ang badyan, ang katong mayor nitong numero 1, numero 1 paloy. Unsa to'y termino ni kuan? Unsa to'y termino Jing Paras dire? Katong congressman sa una, humigong taga Negros Oriental, 1st District Congressman, o niya, nahimo ning secretary,
Sa kabinete Digong, sa ito yung termino anong tapulan? Galon, there are so many things that's going on, and this is because of a very weak leadership of Marcos Macoy. Aloy, ikaw na yung presidente, ha? Ang saya. Paloy day, paloy. Sa puli-puli po na des badyan, kasiyaan katos Carmen Lumaen, Brando Lumaen, karon nahurot ang termino ni Carmen, yung iyang pag-umangkon katong board member sa una mo na po na mayor, katong nga Jerome, matros ang paloy. Mani, katong anak Gwen. Sus, kung amigo sa party list nila, din ako minsan, mayor mo na ito kung Sani. Sa niaging 2022 election, almost 2 sets sa Congress yung nagawa. Kaya kanina party list, 2% of the total votes cast for the party list, makakuha kag 1 set sa Kongreso as congressman. O na, nya. Atong hapit sila kay, ang, o na to, si JJ mo to, JJ. O second nominee. Nihangyo, matod pa sa kumigo ha. Amigo kayo na na sa coffee shop tambay. Atod pa niya nga, ang nahitabo adto, gipapauli ni Lalay. I don't know kung, dili ni gikang Lalay ha, pero gipapauli ang anak si Carissa kay, okay naman. So, o niya, ayang maguwang na si ate niya Cristina, di OT Secretary. Ang isuon niyang laki, Paulo, negosyante sa Kapitolyo. Karon ana hinoon. Si Byron, vlogger. Mao ba? Ang usa kay wa man to'y lingaw sa Amerika. Kapait. Sus, pangutan-anin to sa Amerika. Di ba pait ka dito? Di ba ka pwede magsuldo dito katabang para din nga ikaw. Nga ni singag-singagan mo na imong kasambahay. Ito dili pwede. Ikaw trabaho sa imong kagalingon. Ikay laba, ikay pransa, imo tanan. Di pa pauli. Ilalay. Nahimong second dominist party list. Karon hapit na naman disgrasya. Di kunhon ko ng 200,000. Ay mo may giharap ni Resibo. Ngampanya nga, tingil-ngiga ko mo tabi. Tingil-ngiga yung kuno. Mura kunog atong apuhan. Kaya kuha naman sa distritong iya ha. Kaya na mas 5th district. Yang baya, yang umagad. 5th district, 3rd district. Yang bayaw po niya. So, wala distrito. Adtos party list. Asusapit pa disgrasya hinon ang ilaha party list. Hindi man ganahan kit tungod lagi atong unggoy-unggoy dance ni Lalay. Tungod atong siging vlog-vlog ni Byron nga pitig yung pagka grabe mo BI na resulta di silang tanan napukan. May gani dito sa mong lungsod, way kontra to, ano mo kontra Mirjole ato? Kaya ba, man siya nga, pwede na ka nagkwarta Lalay sa kadaog. Mao ba? Kwartahay man ito barili, kwartahay yun. Pero, o binadlisay sa katarong, si Jolie may pabor kayo. Pero kay kwartahay man, away ni kontra. Numero ng paloy. Ang ibisi mayor po, labaw pa, kay sige lang pa, microblading ka naman pa, kiss-kiss anang, yang, ay bro. Mao ba? Puloy, mo na dinastiya. Now, atong balikan, ang, di pa may nahabiling Gisbino, binlan na itong 5 Jimbo Burgonia, atong tas taas, aritas mga pamilyang Marcos, ingon si Bangag, sa iyang salin daw, na po silang nabutang nito. Igagaw man na niya si Tamalosos Martin Romualdez, first degree. Speaker kaniya to, iyang anak, senior deputy speaker si Andoy. Iyang pag-umangkon, gobernador dito sa Ilocos Norte, at ang Ilgiga. Po sila kabok, o niya, cousin-in-law po ni Bangag, kuha man to, hantod karon di ba nominee man to, congresswoman man sa tungog party list. Tungog, ka na bang, sa una, nalibog, bitaw ko ato, diris Mandawi, daghang ka ito siya, kanang tarpulin, nga, daghang salamat. Libog ko ganun lang, kasi may iyong pasalamat. Daghang to rin, mga poste na punugod. Kada halos ka na poste na yun, daghang salamat. Sa tunga, iyang picture. Pag abot sa ubos, Yeda Romualdez, tungog party list. Mao ba? Nga kung nasabtan, mabaw naman ito kung pagsabot ato, murag iyang pasalamatan, iyang kaugalingon. Na po sila, matod pang bangaga, na po, apel man na sa salini mo. Unya sa na po, doon ay gikan sa taas kayo, executive, sa may presidente, Dires legislative, senado o sa kongreso na ay mga paryente. Way labot sa mga tinulo. May gani, waniya itulog apil yung asawa. So, ingon ani ang dinastiya. Kaning anti-dynasty bill, gikan pa ni sa 8th Congress.
20th Congress na taron, why nakapasar. Pero matod pa nga, kinahanglan mo pasar ron tuiga. Sus, limang kag hagbay patugikan pas 1988. Unang kongreso, resume ha, 8 Congress na to, resume. Hantod karon way pasar-pasar. Muna ni Gara og maayo. Tanawon, even ang mga Duterte ha. Sa ikaduhang pwestos, gobernong pinakataas, Sara, Vice President siya. Iyang igsuon si kanang kusog mamulong sa pulong. Kongresista. Iyang manghod lain si Baste, Mayor sa Davao. Karon kay nahimo naman yun, acting mayor man to si Persdigong tuwa naman. Tuig naman to dito sa kuan. Netherlands, nahimo na yung hingpit nga mayor si Baste, ang nahimo, ang first councilor nga, anak pong pulong, mo na po yung nahimong vice mayor, karon sa Davao, si Rigo. Mao ba? Dili Trigo ha, Rigo, kanang Trigo, ano mas Mandawi, bihir mo na, sa Miguel. So, kanina tanan, tagan po kayo. Way mapili kay sus nagbaha ning dinastiya kay kadtong mga way trabaho. Why negosyo? Ito kang gawin, naaman to iya. Iya man tong Division of Labor, iya ha. Why negosyo? Ikaw, kay negosyo? Awa kay pwesto sa politika? Negosyo ka. Di ba, Paulo? Ikaw mo'y bastonero, aning tanang mga negosyante ng Cebu nga di mo dagkot mo. Pero kung imo tan-awon ang kanang dinastiya, pating pihagis kinamatay sa kwartas gobyerno, di matabang. Tanawa na kon, bisag tiguwang na. Ngil ada kayo sa logos ng Kapila na kani balik-balik kay Rio makadaadlaw. Peter Calderon. Ipapulihan pag yun siyang asawa kasi doktora yun maayo ko, no? Kung mumuos yung kagalingon nga, bisag wa na mo, wa na pwesto atos partilis, dahil hapit na numbers ko ito. Kung mumuo nga, ang inyong anak ko'y trabaho, nagsige lang, ay, nindot kay, murag nagpasunsyo sa mga sinina dito sa Europe, inig-abot sa panahon nga, pangutan-os mga tao nga diin magkanang sinina mahalon, magkana siya, pinalita ko siya, pe. Ahong po na, ahong. Anong, wa mo ilay ikapatrabaho sa inyong mga anak, nagam kay, tunin nagtarong trabaho, ayun, inyong tunan nga, mangawat anang kwartas gobyerno. Mga taon. Naloko na. Basta bagaag mga naong, alas 8:55, are sa kos nakapaldo na, makapaldo. Kay Bao, no, karon yung mayroon yung interview ito, Mayor Nestor Archibal. Are sa taas nakapaldo. Nagbungag yun, ang kahago ni Jimbo. Okay kayo ka, Jimbo? Okay kayo, very good yung ka, ha? Pero dahil pangutana, tinuod ning ikaw yung nag-drawing sa tanang mga, okay, murag, niliting ito, og doon naman ganina, daghang nag-uol, 36 ka pamilya, ang nag-uol atong nga matay dire sa Binaliw pagkahugno, way labot atong mga naangol, posible nga si Jimbo sa krisis sa taga Binaliw, opportunity ni Igig Modino. Parting dako ang opportunity ito, kaya karon lagi pa ibaw ni Mayor. Ingon siya nga na ay emergency purchase order or PO. PO man na, then primero PR man na. Purchase request, then purchase order. Ayay, adto magyos aluginsan pastang. Ang word nga karaan, ano, tiba-tiba, karon paldo. Naloko na. Yaya. Si Antonis Mol, Molbual, si Kuya man to, Peter man to. Antos Eloginsan, ilabay ang basura, emergency lang. I don't know, ano sa kutob ng emergency, pero sagdi na lang, kaya wamang gilaing solusyon. Ang Cebu City, kaya wamay laing pwesto kalabayan. Ang nindot raani sa pamulsa. Ang tipping fee, ani, ayay, Jimbo, matay, believe ko ni mo da. Abogado ni Jimbo Nyor, og di ko kakagwata, ikiha lang. Okay, imo kong pag hagiton pinagis kusog mo. Mga maor ba yata ka nagkuha? Naloko na. Isa tingin pa rin. Ang masuko ka, giti ka atrasan nyo, tinoon na. Hoy, lipot, ha? Ano ito, sabot ka balik-balikon, giti ka. Kasi imo pagka-board member sa 3rd District, 2 consecutive terms,
Pirtigig kang pagkapaluya, pulpul pa ka. Sabay, gihimo ni mo. Wag yan ay, sus. Inig-eleksyon, dili pa mga panya kay sakop pa sa atos man sibot. Ang iya mga sakop ra may paduulos mga kapitan Jimbo. Mao ba? Attorney Jimbo Bongonia karon. Ang akong kuan diha, kay nahibaw ko nga, siya kunoy little governor in the 3rd district. Ngiga! Kung nahalin ang iyang gibaligya niya iyang kandidatura, tinuod ni Jimbo, gibaligya ni mo ni. Kay og gibaligya ni mo ang kandidatura, wa ba kay planong isunod ni mong gobernadora? Mao ba? Mo ni pangutana. Anto na iwing ban tulog buhok wala ka nakagnegosyo na yung kada. Now, arikas basura. May mo ni ako duwa gid ko mga ambisyon tinuod nga maahinti kog basura. Wasag ko mga ambisyon nga mahimong abogado. Pero kaning ubang abogado nangahinti nag basura. Loko na. Paskig ka pulpul nito. Wa may personal away. Wa may kay actually ang tinuod ni Jimbo ako nakakita ko niya kadtong pag turnover not pag turnover mga weeks after nga nilingkod na si Governor Pam sa Kapitolyo nga doon na gipakuyog kong former Mayor Jolie Flores kuyog sa mga kapitan sabay kuyogi mi dire aritas Kapitolyo ingon ganito si Governor Pam aritas doon ka wala pa mga kapitan ko po pamapukoy barangay Naloko na. that was the time nakakita kong Jimbo personal ingon siya what ito Jimbo kanang kuyog ni Kuan ay mo Mao ba? pero posibleng kakita ni siya kay ingom siya katong ingnan siyang Rico nga interviewon ka namo yung Rico nga interviewon sus pag monitor siya ay naman sa uka nilang ko oy Yawa! Pawa! karon si Mike Rama resulta ni atong ni aging simana si Mike Rama siya dung interview ako dung wala ko to'y lami ang interview okay ang sabi Rama wala naman to'y authority Yawa! Pawa! pero ang nindot ang unod atong mga interview ni Mike Rama tungod kay ang basura adto ilabay doon sila sa iyang langga-langga malubat kadto man sa Luginsan Yawa! Pawa! ito tarog paminaw sa Mike Rama siya ako na ididay ko to kadto o gani so ang iyang asawa kon adto gihapon ni stampa na namo ko monitoring dito na tayo mga amigo niya ang asawa taga-tampaan aluginsan kung ako sa'yo Mike Mayor Mike Mike Rama di naman ni kadagan yun bisang pagkuan kanang itudlo ni siya og kanang dili by election or appointment lang ba tudlo na siya bisang barangay tanod or BSW di na pwede kaya nga naman hawa naman virtually disqualified naman now kung imo tanaw si Mike Rama di na kayo dili po siya gusto kay ang Aluginsan gamayng lungsod sleepy town pero ang mahitabo ani adto ilabay ang basura sa Nakbayan Sugbo including tingaling Mandawi kay nangahinti mo to Jimbo tinuod to kuyo gani kung kay murag siya consultant ba siyang Mayor Jonky Uwano consultant on basura collection kani paldo gini gyud kay si Mike Rama dili oyon matud pa niya magsigi gid sa singgit ug Yawa! Pawa! ngano man Mayor sa pitig yung baho ana kay lima ka Aluginsan gamay kayo ni ato ilabay basura sa Cebu City magsigi sa singgit ani Yawa! Pawa! Yawa! Pawa! Untab ng alas 9 ugma Jimbo tiwasonti ka paldo ka paldo si imong bayaw nga si Igig Mudino paldo si Igig Mudino ay mudag sa maanyag nga taga Bourbon, Cebu, si Ma'am Matid Diamante Mondero. May buntag ni Igig Murdino nakapaldo. Akong partner sa Masters Control karon nagbinugtong lang si Boss Glenn Tudtod o niya among station manager si Ma'am LV Canit ugma na pod inyong alagad o kapasaporte may buntag. Inyong nabati ang tulumanon. Padayong Pilipino! Hantod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.